sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ako ray nahibaw nga uyab ta. Ako lang ang permitin mo gustong RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Lamak Dumanhog, Cebu. Aga tumatatampo nagdasingan nga Joel. Joel, pwede ko ni mo kuyugan? Asam ka, Tanya? Bato ko lungsod. May gisugo si mama na ako, good. Sige, sige. Kuyugan na ka. Bajwil, nagkuyul mo nito niya. Di na magikan. Dito rin may gilongsod ba eh. Ako rin siyang gikuyugan kay nagisugo ang iyang mama. Oh, mo ba? Niya, saan, naguyab ka niya? Ha? Wa ba yun? Oh, gano'n man. Ay, di ka ganahan niya. Ang ganahan man bay. Kanya nga naman mo panguyab, bibi. Kuan bay, nagwater ko saktong panahon. Di pa karon kay basig makaingon si Tunya nga ako siyang giunay. Sorbe kami. Inoon, sad. Sige lang bay. Ako niya ka nasultihan ha kung magkauyab na mi. Joel, nabi iriliga sa basketball pikas barangay. Mananaw ta na. Hindi lang ko eh. Di mo ko hiligan ng basketball. Oh, kuyugi na lang ko, Welby. Sige. Kuyugan na ka. Kana! Kana, ishot tayon! Ay, kana! Pamilya. Nagkabukto ni Tunya. Sige, pagpagwapo do. Asa bang going ni mo? Madaw silang Tunya ma. Naara man nang naong ni mo pirmes ilang tunya. Unsa man uyab na mo anak tunya? Wa pa ma eh. Di pa mi uyab. Oy, abi pa na kong uyab na mo. Paabot lang ma kay hapit na mi magkauyab ni Tunya. Abi, binakod kinsa gupuhang ni abot. Ikaw mo guday ni Joel. Di ka busy ron? Dili man. Nga naman, may tuyo ka na ako. Ganahan ako nga makigsulti-sulti ni mo. Sige. At ito dito ilaman sa mangga ay. Nindot dito kay hayahay. Nindot tas hangin, oy. Lagi? Anya? Si Metos Riyahan ron. Bisag unsa nang kod. Tunya. Ngutan na ko ninyo ba? Unsa man na? May uyab na ka? Wa pa, uy. Pero, na ako gipaabot nga, manguyab na ako. Ha? Kinsa man? Secret. Mauna to. Ha? Ningon magkasya nga na sa gipabot nga manguyab niya. Awa na'y lain. Ikaw na na. Bay Gaspar. Nausa yung paglangay, uy. Kaya lisod na kayo og maunhan ka suban. Indot ta paminaw na nga. Nagtapad mining bangko.
Unya, nagkadikit ang among lawas. Mura nang gimig uyap ini. Hoy, Joel. Ingon ka nakaisulti na ko. Tunya, kon? Sulti na. Duka na pa ako. Nabitaon na ko'y isulti ni mo. Unsa man na? Sulti na lang kita yun. Mauwaw mo ko eh. Ay, palak diha, uy. Musod na ko, ha. Kiduka na ko. Ha? Og, ikaw. Pauli na. Kay gabiin na ra ba? Uy. Haka. Di man ko makasulti sa mong gibati, uy. Ha? Wag yung ka magkasulti ni Tunya sa magibati. Wagi lagi bay. As ka ba nga asa ni mo eh? Uwaw mo ko bay. Mugahi man akong baba kung naanak ko siyang duol. Nga saman, tabangan ta ka. Ha? Pwede ka bay? Pwede kayo, may gugod ta. Nunsa. Sige, paliho ka bay. Ako'y bahala. Aron, magkauya mo ni Tunya. Wa pa mong mo pakita sa ibay kas pero unsa ka? Yan ba kung natabangan nga magkauyab ni Tonya? Sila si Tonya o si Gaspar. Sabi. Ngano nag-agbayay mo ni sila? Unya ka lang bay Gaspar. Oh, Joel. Anong yung kong gat nga din sa skina? Unsa ibot ibasabot sa kung nakita gani habay. Ngano nag-agbayay mo ni Tonya? Ha? Uyab namin ni Tunya, bay. Oh, Bato ka nga di kumusukol mo. Ha? Nganong imo man gibuhat ako bay? Di ba dingon magkangaimo ko tabangan ni Tonya? Unsa na meron? Ha? Nganong kamo na may nakauyab? Bay, ang tinuod. Nahigugmas ako ni Tunya. Unsa? Pero walang ko manguyab ni Tunya. Kay magsige mong magsikit. Ug sadang naibaw ko nga wag yung ka makasulti sa mong gibati nga Tunya. Nanguyab na lang ko. Waunta ka mo pasalig, bay nga imo kong tabangan. Sa luwal ko, bay. Nga wag kong mutuman sa kong giingonin mo. Kay nahigugmas ako ni Tunya. Bay, Magitan lang laing babae, bay. Masagdiin lang mis Tunya. Kaya nagkasnabot na mi. bay Gaspar. Sa kadukay na natong nataong dili na ko mahikaling. Tungod sa akong katalawan, napunta na hinuon sa kong amigo ang babae nga akong gimahal. Kanimo, Tonya, kung namati mo karon, manghinaot ko nga malipayon ka uban ni Gaspar. Dinhin lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Joel nga taga Lamak, Dumanhog, Cebu uban sa awit ngayon kipagayo. Awit kirekulahan, ako ray nahipaw nga uyab ta. Pero kay hangtod karon ami kagistorya nga gihigugma ka ug Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko kitapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubakaha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpamin.